Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ang uban na mo kauban no, ato mo eskwela sa Cebu. Ang uban sa private. Pransing, asa niya di ay kumiskwela og high school pa? Asa di ay pa? Ah, Ha? tiwasa mo kaon. Uniyar ta mag-istorya ba hinana? Niya ta tubangan sa grasya. Sige na. Wa pa matug si Dudot. Nasabot ko nagpaabot siya, Francine, nga makigsulti kaniya bahin sa iyang pangutana ganiha sa atong pagpanihapon. Kung asa siya mo eskwela sa sunod apli sa klase. Nga mo high school na siya. Nakabati ko. Ayaw ko bala ka. Magka-eskwela si Dodot sa high school. Makapadayon siya pohon. Wala kayo makigsulti si Papa na ko, Miles. Bahin sa ko pag-ingon niya nga eskwela, asa ko eskwela, papangaon na to. Suot sa man ba? Katugod! Di katukot. Ingon na baya ko bahin sa pag-eskwela sa ako high school. Au! Basig nakalimot. Layan ang tingod ni mo. Aw. Dungan tang papa. Ano di madunggan? Sige, Jud. Gara, Jud. Layan tingog ni mo ba? Ulaki. Hindi talaga sa uban sa. Among uban na mong kauban Miles kay adto si Bum eskwela. Ang uban niya. Kuan. Sa private pa dyan sila eskwela ang uban. Kung ganahan ka, ato ba't ka eskwela? Noon sa ka? Kamahal na private? Pobre ba yata? Ganahan man ka kag-private. Dili, private. Oh. Private. Dahiyas ramang gunagot. Private. Pinakbit. Noon sa Miss Miles, oy. Likoy man. Private. Pinakbit. Uy, lami. Noon sa man na siya, no, nag-joke-joke. Ako to, di papa. Ay, Ay. Ayaw ha. ito na ko. Ayaw ha. Kung pahinunduman. Bantay ka ron. Ayaw, Jud ha. Nakatuog na lang sila si Dudot ug Miles. Pero wa pa musud si Francine. Naapa siya sa lingkuranan at tubangan sa tindahan. Naibaw ko kung sa iyang kiyuna-una. Na problema siya sa kipangutanan ni Dudot niya sa among pagpanihapon. Bison kiyon sa kus pag-una-una o pagkwenta. Dili lang tungod sa ka. Huwaw. Ano sinati karos tibok nasod. Nga mo'y nag-apikto yun sa tanang mga mag-uuma. O tungod usab sa among kakabus o kamahal sa mga palaliton. Mapiki ginis gastuhan kon puhon. Magsugod na sa pag-eskwela sa high school si Dodot. Wa na laing pagi. Wa na kay laing pagi. Diyos ko. Haluwi ka. Tabangi mi. Ikaw lang ang akong gisalikan, Ginoo. Wa gid mi mahimo kung wa ka. Wa gyud. Francine?
si Corina. Naunsa man ka, nga lawom namang gabi eh. Wa ka pa man musud. Sing. Mga tuog na ta. Una lang dito, day. Magdungan ta. Musunod lang ko. Maubay kayo na nimo ang pangutana ni Dodot kaniha sa atong pagpangaon kung asa siya mo eskwela. Mauba, Francine? Dako kaayo ang kadaot og epekto sa nasinati karong huwaw, day ko rin. Ug nahadlo ko. Kung dili ta mangita og paagi. Dili makapadayon si Dodot sa iyang unyang pag-eskwela sa high school. Francine? Kinahanglan gid ay kong mo desisyon. Bahala na. Francine? Mahimo bang magtinabangay ta? Di na ko mistil pa nimong sultihan, anak. Maubitaw to nga maingon ko nimo nga manarpahaw ko aron nga makatabang ko sa atong Dili sa inyo niya ng paagiha. Ang ipasabot nimo nga magtinabangay ta. Dili ko rin. o unsay puot mong ipasapot. Ako ang padre di pamilya. Busa ako'y angayan nga mangita og paagi. Aron matigayon ta ug mahatag na ko ang inyong batakang panginahanglan. Labi ng paghatag og edukasyon sa atong mga anak. Ni Dudot og Mais. Sing, Kung kinahanglan nga mosakripisyo ko tungod alang nato. Ninyo nga akong pamilya. Ako ka na buhaton, bisan pag mag-antos ko. Francine. Unsay puot mong ipasapot. Ah, Francine? Francine! Apiot! Apiot! Mereka. Mereka. Oh, dok. Dah, dok. Pagdali! Lagi, dok. Ito kayo ba ni mo? Dah, lagi, dok. Unsa ba? Dong kerja. Ni anak ko, dong. Ni anak ko. Uy! Oh, another night na pude. Say another night. Pag inom ni mo, dong ba? Lain matog naging gabi. Unya, lain na po rin nga gabi. Di, another night na po. Eyo, pag hinanggaw di Apiot ha. Ligot. Hubog na ka, dong. Si Ubog. Kitsay ng gingon nga hubog ko, ha? Aptoy! Naaptoy na. Naaptoy na dong. Apyot na dong. Ay, hubog na dong ka dong. Anong migo magang kinsay nag-iyong hubugo? Sumto. Mao man ang tatay mong isulti dong. Giunhan talang ka dong. Ay, Mau. thank you, Mau! thank you dong. Ayaw na kong paginamaw, Piot. Sutuko na karoon na. Magtaro na. Ligot. Malingkod na bitaw ko dong. Wadi ka kakita. Hubog na juday ka dong ba? Aw, lingkod na ka. Niya na ko na lingkod dong. Magsulti. Waman sa kamutanang. Magtarong na karoon, Tiyop. Na. Sapi na po. Piyot. Na tiyop na po. Obog na di ka dong sa. Lalo. Ayaw pagsapaw kaya nagsturya ko. Masapil no na mo baga ka. Uban na yung ginom rin. Di nila kagay may ipangutan ako ni mo ha. Ay, salan mo na. Question and answer ta ni dong. Ilaw lagi.
Dapalagotor yung ni mo. Dili dong. Sige, padayo dong. Ngutan na mga ka. Tubag. Si Tubag. Tubag ba? Tubag noon naman. Mura naman noon. Hubog po na ng kalakiha. Oy! Well. Mayan. Minaw. Minaw ko dong. Minaw ko. Sigurado kang maminaw ka. Uno nga. Usawa na ako pag tubag na mo kung wala pa kong minaw na mo. Bitaw. Ay. Minaw lagi. Sapaw. Minaw dong ko eh. Muda na lang ko ba? Ha? Kung sa balang may gugmata. Sa ang mahigugma. Dili dong ay. Ingon man gani ang Ginoo nga paghigugma ay kamo. Unya, sa inoon. Mga ninilsugo niya. Dili na sa dong ay. Kung milyo ang imong gigugma, sa dili. Unsay ngalan? Tubag! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!